Yes, James, diri nag-harvest sa iyang tinanom ng avocado. Nakanan pagid niya. Basta magkugi lang gidi ay kaon gyud. Ingon ng uban, di ko mananong kay di ko kaabot. Kalayas Ginoo kaabot pagid ay. Ingon ko nung uban nga di ko na siya patamnon og mga avocado, lubi kay di ko na kaabot. Pero kalayas Ginoo nagkakaon pa man. Mananom lang gid ta kay aron nga bahala nagdi ta maglaom pero makaabot jud kay Ginoo ra man hibaw. Pila ra ka tuig hilabay. Naka-harvest na siya sa iyang avocado. Magkapaldo na sad siya ani. Wow, kadagko. Manindot ra ba kay ni unod. Isud niya sa bukag. Nice. Nangahinog na jud ang uban. Dagko unod. Lami kay ni siya. Lamawon. Sa gatas. Nagpasalamat jud ko kanunay sa inyong pagsunod sa ako ang mga video. And thank you for watching. Bye-bye. God bless you always.